Guys, diyan kita sa tanam natin nga kamatis, nagalagaw-lagaw guys. Guys, terka nyo may mga bunga rin guys. Oh. Yan. May bunga rin. So guys, ang atin nga ginpangabadlayan nga tanam nga kamatis. Kaya guys, gabunga rin. Oh, lantawan nyo guys. Oh, dakaan bunga na. So, amora ko onda guys nga may tanam, may aniyon, may tiyaga, may dinaga. Ito guys, oh. Yan. Bunga rin. Yan. Ta guys, may bunga rin oh.